Gisaluduhan sa mga pulis ang 12 anyos nga bata human mag-ulig pitaka nga adunay 6,000 pesos nga cash. Napunitan sa bata sa karsada sa Santa Catalina, Negros Oriental sa miaging simana. Adunay cash ug mga importante cards nga iya sa usa ka senior citizen. Nakadaig ang tag-iya sa gihimo sa bata nga si Teo Delmar Tabuhara. Ang kwarta para ipalit sa iyang maintenance medicine. Nihatag siya og pahalipay sa bata. Si Tabuhara ang pambato sa boxing sa Santa Catalina sa Batang Pinoy. Ma-advise lang ako sa mga kabatanon sir nga kung unsay ilang panglitan na sila makuha nga mga butang nga dili ilaha or mapatik na nila nga nay wallet or bag or dapat ilang i-turn over diri sir sa ato ang police station. Dili man ako moto ako akong giuli kay maluoy ang buko. Di na kayo uli na dagan katog mga card mga kailangan dito kailangan